Nya sakang Sara Duterte, wala pa ta kibaw mga par kung kinsa ang mubayis ni Sara Duterte. Pero gihunhugon man nga si Senator Bongo. So maayong adlaw kanatong tanan ug welcome back sa atong channel. Ug daghan kay salamat mga par sa inyong pagsuporta ug sa ako ang mga viewers nga wala pa naka-subscribe. Palihog ko og subscribe mga par kay para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction. So karon mga par, kay si Sara Duterte dili man ma-impeach. So makadagan gyud si Sara Duterte og pagka-presidente sa 2028. Unya, ang kaatbang ni Sara Duterte mga par, si Risa Hontiveros, kay matud pa ni Trillanes mga par nga seryoso man kuno si Risa Hontiveros nga mudagan pagka-presidente sa 2028. And then si Leni Robredo sad mobalik gyapon si Leni Robredo mga par og pagdagan pagka-presidente sa 2028. Kunya si Martin Romualdez mga par plano mo sad nga mo dagan sa presidente. Pero kana si Martin Romualdez mga par kanang murag paglawgaw ra man iya kay klaro man kay na nga di ginakadaog si Martin Romualdez kanang iya mga par pang ano ginaya pang panglawgaw ba. So pero ato lang gyapon ang i-appeal sa listahan nga nidagan sa pagka-presidente. Pero dili na to siya i-appeal sa baluta kay kanang iya pang lawgaw ra man iya. So pilian ninyo og tarong mga par ang politiko nga karapat dapat, ang politiko nga naay malasakit natong mga pobre, o pilia gyud ninyo og tarong mga par nga kanang dili mo magmahay sa kauwahian. Pareha karon mga par nga si BBM ang presidente, unya daghan kayo siya mga saad nga wala niya matuman. Tulo na ka tuig kapin gikan sa iyang paglingkod, pero wala tay nakita nga proyekto ni BBM nga angay nga ikapanghambog. Mo na nga pilian niyo og tarong ang politiko nga karapat dapat yun nga naagi malasakit nato mga pobre mga par. Unya about sa pagka vice president, wala pay sure mga par kung kinsa ang running mate ni Sara Duterte. Kay si Trillanes mga par, nagplano man si Trillanes nga siya ang mubayis ni Risa Hontiveros. So tanawon pa na nato mga par kung madayon pa na. Unya sa bias ni Leni Robredo mga par, wala pa ta kibaw mga par kay layo-layo pa man tong 2028. So daghan pa og kausaban. Unya sakang Sara Duterte, wala pa ta kibaw mga par kung kinsa ang mubayis ni Sara Duterte. Pero gihunhugon man nga si Senator Bongo. Pero okay man sa si Bongo mga par nang mas okay si Bongo kay nasay malasakit sa mga pobre. So mao na to mga par no, pilian ninyo og tarong ang mga politiko nga naay malasakit natong mga pobre. Pilian ninyo og tarong dili mo magmahay, dili ta magmahay sa kauwahian ug wala tay basulon mga par. Ug daghan kayong salamat.